Tulo ka mga panimalay ang naugdaw sa Cagayan de Oro City. Karagban pa atong sayron ni ining report. Puros atop ga nga pilo og bagang aso ingon ani na lamang ang nahibilin sa tulo ka panimalay human nasunog sa Upper Guadalupe sa barangay Kamaman-an, Cagayan de Oro City. Sanglit gama sa light materials, paspas nga naugdaw ang tulo ka balay. Miabot sab ang danyos sa kapin 50,000 pesos. Napasagdaang baga sa abuhan ang gituang hinungdan sa sunog. Ang anak sa tagya sa balay nga siya kuno gusto mangapi. So nag-init sa silang takuri, sugnod siya kalayo. Then kay muskwila din siya. Before siya nilakaw, iya ko nung gibubuan og tubig. Pero pag abot niya sa eskwelahan, na siya nakita nga dakong aso. Ang residenteng si Cristina, kinsa nakasaksi sa panghitabo, hilabihan ang kalisang. Sa tarantan ako nagkadagmagay ko dito gipamputol ako kong host nagatubang ko sa kalayo nga dili maapi lang akong amakan. Ang Barangay Council sa Kamaman-an, gilayon sab nagpaabot og ginabang sa mga nasunugan. Ready ta na ata evacuation center. So depende na sa nasunugan kung maadto ba sila sa evacuation center. Kung dari ra sila sa barangay, automatic na muhatag sa ila. Human ang hitabong residential fire dinhi sa Upper Kamaman-an sa Cagayan de Oro City. Dugang problema karon sa mga personel sa BFP ang pagpalong ni ining grass fire nga nahitabo sa akong likuran. Sumala pa, gituoan nilang rason ni ining grass fire ang pagtabok sa kalayo gikan sa mga kabalayan, padulong dinhi sa hilabihan kaugana nga mga sagbot. Busa, pinaspasay ang pagpakgang sa kabumbiruhan uban ang mga personel sa CDRRMD para mapugnan pa ang pagkailap sa grass fire. Dili ngita mag kumpiyansa. Inusay malimtan nato. Dili lang sa mga sugnod-sugnod kundi kani pa datong mga electrical wirings dapat ma-unplug kana siya isa na kay mainit pud na siya. So kanang pag-init na makakos gyud pud nagkalayo. Sa Coronadal City, ingon ani na kadako ang kalayo diyang naabtan sa tag-iya ang ilang balay sa Chinatown, Barangay General Paulino Santos, Coronadal City, pasado alas 10:30 sa buntag niadtong Sabado. Apan, pipila ka minuto lang ang milabay, halos maabo na ang maong balay diyang naabtan sa mga bumbero. Alas 11 sa udto, nadeklarang fire out ang sunog. Sumala sa BFP Coronadal, paspas ang pagkatag sa kalayo, sanglit gama sa light materials sa among balay. Hinoon, walay naangol o namatay sa hitabo. Mukabat si kapin, 38,000 pesos ang danyo sa sunog nga gituhuan tungod sa nabiyaang kalan nga dunay baga. Pagbalik nila sa balay, nakita gid nila nga nagnako na ang kalayo. So budlay na siya katyon no kay dasig lang ang pagdako kay ang balay is made of light material. Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.